May gabi mga lods pagkaswerte ni Bossing Dante o ni Bossing Ronald kay mo nakadawat sa ato bukas, libreng bukas nga 5 kilos hinatag sa atong sponsor nga Tagpila na inyo ang o si kunsita. Ma'am, dagan kayong salamat. Pila na ka Sir, kilo? dagan kayong salamat 5 duha po. sa inyong kaayo. Ang Ginoo na imoy mag igo umbaw sa inyong kaayo ug puligan mong daghang grasya. Dagan kayong salamat sa inyong kaayo mga ma'am ug sir, shout out kaninyong duha nga maayong tawo ug tabang po sa islang isig katawo. Daghang salamat ma'am ug sir. Random hatag lang ba? Na sticker? Kanya, yung mga page na ko. Random hatag lang ako ah. Swerte kayo matagaan ni ron. Lakay-lakay sa kalsada ba ang tagaan. Oh, pero dili pa kay dugay ko. Bago-bago lang ko. Share gamay grasya ba no? Kaya na kaya ng 5 ka kilo eh. Dugay na ni mahurot siya. O saray tagaan sa 5 ka kilo. Salamat kayo bossing ha. Kinsa man ka pagkaswerte nimo. Tagaan ka na itong sticker si bossing kay timing man ni tanaw siya pag kuan-kuan na to. Pagpilit na to. Kita to diri. May duha pa man ang mahag-anak ay nagpuyo. Asama tayo. Asama mo? Palit mong sudan? Palit mong sudan? Taga-asama mo? Taga-asama mo? Nanamoy malunga ka na? Nanamoy sudan? Sudan ba? Bugas ba? Nanamoy bugas? Ha? Taga-asama mo? Pilipok? Yan, sa kayo mo ito? Kuan mo para panihapon na? Daan ka bugas? Daan ka bugas? Tagaan ka bugas? Ato na lang kayo. Kaya, tagaan ka bugas? Ha? Ano ang puyo? Adi ang lower. Ya, namalit ka mo anak. Ituan. Sa mayari mo? Ronald, manang panihapon, wala pa po. Wala po mamag panihapon? Palagi din. Kaya pala po mong sudan. Palagi gikan ko trabaho niya. Asa ka na kahit? Tulay ba merkado. Kasi kaya nga mo? Ronald. Ronald, yung mga anak. Oh. Okay mo, gano'n ka bugas? Eh, kinanghatag ko yung bugas doon. Nangita ko ka ng tagaan ba? Nakitaan to mo. Gano'n ka, daw ka bugas? Kita, nanghatag ko bugas ng tagaan, di ka bugas? Kailan mo kabuksin nyo Tulor ah. May lamag. Sakto kayo na. Uy, sa payan eh. Atay gamay grasya, ang hatag tag ginawa ya. Napa mo ko nabilin usa, mangita bukunahan ron. Nikuan. Kita. Ya okay mo i-upload na ko na basi video record naman eh. Nag-record naman eh. Okay, makita yung lawan. Kita nangita ra ko katagaan nun waya. Timingan na mo kita na mo kuyo mo yung anak ko. Sige, diyan ako magdugay bossing. Salamat kayo. Malit sa tindahan niya. Kita tanga. Palit sa isda. Short good ko nga. Doon. Akan start. Nagbay. Kanay siya gani makadawar sa tatay sa kaduhang bugas ron. Kanay may angay yung tabangan. Bike niya. Idadara na po. Sundon sa tatay. Di ni muli ko para iyaha gini bugasa. Puno ka na sakit. Sundan di ka tay. Ha? Woohoo!
Hey, boy! Huli na ka? Ha? Sige, sige. Ano ulit? Bang-bang. Bang-bang. Mana ka pa niyapon? Pa. Oh, yan, langaw pa kayo ron. Oo. Eh, tagaan di kayo bugos. Ato na. Ha? Sa? Tagaan di kayo bugos. Di kayo bugos? Adawat ay. Singayo mo? Denti. Dante. Oh, ganang hatag ka mo bugas ron. Nikuan, di ka pagkatrabaho? Nikuan. Baik layo kay. Aso magkatrabaho eh? Lukan dito sa Kalayo. ba. Ya, gabay tra ka? Nami service na harap po diya sa kuan. Oh, Ang luok ba. oh. Nikuan ya, pero gabay ka ka? Bubay ka ko dire kay. Oh, nindot mo sa na Kauna Oh, pahuway ko kay sakit ko dire. nindot mo sa na exercise pod. Oh, Nikuan. kabon kapin. Oh, Sakit noon ko. mao gyud kay wala may exercise. Nikuan. Ito niya na mong manager nga. Oh, Kay kung balik. oh, sakto kayo. Nikuan, exercise. Pila mga boxing niyo ah? Kuan. Ako'y adaptive usa din. Oh. Una ko usa. Ah, Akong asawa. oh. Tagaan di kayo bugas, may lalaki malungod. Oo, salamat kayo. Oh. Kaya nang hatag mo ko bugas, ako yung hatag ka ito ganina ay. Oo. Ka. 5 kilo ba yan eh? Bukat-bukat ko eh. Ha? Kiray. Mapila siguro ni kalangagan. Kanay ha. Nalit mga pakito. Bukat-bukat naman eh. Ya, Kiray. ipataptar na ako sticker raw. Okay, ma-upload ni nga video. Okay ra. Ha? Salamat ah. Share, natay grasya nga na dawat, i-share. Nari, ngungan. Ada ka? Pero mga kay sticker ako na, sabi ko sticker. Okay to eh. Ha? Tanawan ko kanang kuan. Oo. Pag ulang ko ni balik animan niya. Lingaw-lingaw lang gud, ni kuan. Oo. Oo. Tantango na ini naon na nimo. Bon parehaning style sa kuan ba o kapilit o. Pilit ni this bike. Oh, pwede kay pilit na diya. Salamat ko. Oh. Ya, amping ha kay. Ay no, bang dol na. Gamay na lang. Pero layo ani mo gikanan eh. Oo, kayo sa una nga di masuod niya akong bike sa service amo kay Oo. napar niya tong service ba kaning Ni kuan. Oh. service ba. Ibangan to kinindol adlaw. Ya mo trabaho na pud ka. Baho na lang. Ay na, exercise ka. Pila may edad mo dyan? Kay city. Kita city. So na ron pa ya. Alay sakit lagi. Hapit ka mo. Kuan maka. Tire ko niya. Oo, wait ka. Kay kaluyan Ginoo. Oo, basta practice lang niya. Likay sa mga ginadili. Lahot tayo kita eh. Sige tayo, amping tayo eh. Tama yan, katabang tagamay ni mo. Oh, tama ka. Sige, may isa pa yan tayo. Hinahinay ko. Oh, Sige, thank you. Oo.